May sa Cargar City Division. Tungod sa pandemya nga atong giatubang karon, dili pa usa ka mo pwede nga moadto sa eskwelahan. Usa, aron dili maputulan inyong pagkatong, si teacher ani akaron sa inyong panimalay. Andam na ba ka magkatong kauban ni teacher? Dali, magsugod na ta! Sa dili pa ta magsugod, mga Diyo sa kita. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Spirit. Amen. Ang atong tumong sa pagkaton karon, ako makabuhat og daghang butang sa eskwelahan. Kumusta man ang imong adlaw karon? Nakahinumdum pa ba ka sa imong giluhat sa miaging semana? Very good. Naminaw ka sa istorya nga giuluhan o sa among eskwelahan. Pagkahuman sa istorya, unsa man ang imong gibuhat? Gitarong ba nimo og tubag ang imong buluhatong papel? Maayo kay nakahinumdum pa ka. Ug karon, sugdan na nato ang unang buluhaton nga gitawag og duwa sa pagmemorya. Ang mga gamitono niini, 5 kaparisan sa memory card na dunay mga hulagway sa kalihukan sa eskwelahan. Andam na ba ka? Andama ang mga gamitonon. Ibutang ang mga cards nga nakakulob sa lamesa. Pangitaa ang duha ka pareha ug hulagway. Isulti unsa nga hulagway ang anaa sa card. Tan-awa ug parehas ba ang hulagway matag card. Kung parehas ang duha ka card, imo kining tipigan. Magkuha na po ng laing nga card ug pangitaon ang pares. Ug kung dili kini pares, imo kining ibalik sa lamesa nga nakakulong. Very good! Naparis nimo sa sakto ang mga cards. Giunsa man nimo pagparis ang mga cards? Very good! Unsa nga mga buluhaton ang makita nimo sa mga hulagway? Makita nato nga adunay nagkolor, naminaw sa magtutudlo, naggunting-gunting, o naghipos sa mga duwaan. Kinsa man ang imong makita sa mga hulagway? Unsa man siya? Lalaki o babae? Unsa man ang kolor sa sinina sa lalaki? Unsa man sab ang kolor sa sinina sa babae? Ug karon, humanata sa una natong buluhaton. Sa dili pa ta magsugod sa ikaduhang buluhaton, mangantaw sa kita og